Si Dagol nagbakasyon sa usa ka sikat nga resort og naghigda siya dool sa beach. Ug naay milabay nga Amerikano ug nangutana, "Hey, are you relaxing?" Mitubag si Dagol, "No." Ug naay usa ka Tsino nga milabay ug nangutana, "Are you relaxing?" "No, I'm not." Sunod na nilabay nga usa ka Hapon ug nangutana kaniya, "Arigato, are you relaxing?" "No, I'm not relaxing." Kisapot si Dagol, bitindog na lang kini og milakaw ug sa iyang paglakaw nakakita siya usa ka Koreano nga naghigda ug karon nauna-hunaan niya nga iya ning pangutanon. Are you relaxing?" Mitubag ang Koreano, "Yes, I'm relaxing." "Ay kagwang kang dako ikaw man day si relaxing to ay mga kauban nimo ganina patog pangutana naalaan na hinuong kog si relaxing." Usa ka bana nga nabalaka ug bihangyo kini sa iyang asawa, "Day, ug dili man gani ko makalingkawas aning operasyon, day. Ikaw na'y bahala sa ato ang mga anak, ha? I love you, day." Ug mitubag ang asawa, "Hoy, isyot, pagpuyo, wala pa'y namatay anang gituli." Sa usa ka baylihan, adunay usa ka gwapong lalaki nga biduol sa isa ka babae nga naglingkod ug nangutana kini, "Day, musayaw ka, day?" Ug perting lipaya sa babae ug miingon kani, "Oo, musayaw ko." Pagtuo sa babae ug sayawon siya sa gwapong lalaki, "Maayo, day, ug musayaw ka kay ako'y mupuli ana imong gilingkuran, day." Sa isa ka eskwelahan, ang teacher nag-ingon, "Class, imagine lang ninyo, class, nga mga milyonaryo mong tanan karon og isulat ninyo ang istorya sa inyong kinabuhi isip usa ka milyonaryo." Nisulat ang tanan og nakita sa maestra nga wala nagsulat si Dagol. "Hoy, Dagol, anong wala man kagasulat?" Kuan man gud, ma'am. Gahulat lang ko, ma'am. Kay gahulat ba ko, ma'am, sa ako ang sekretarya, ma'am, kay maoy akong pasulaton. Di ba milyonaryo ko, ma'am?" Naay isa ka babay uban sa iyang anak og mipara og jeep ug midiskarte kaning babay aron dili siya makapamasahe. Manong driver, naabay pliti ang bata, nong?" Ang driver mitubag, "Wala na'y pliti ang bata, day." Manong driver, ang musabak naabay pliti?" "Wala pud na siya'y pliti, day." "Aw, halanak, lingkod kay ako nalay musabak nimo." Butyok, bright man yung ka sa eskwelahan. Unsa may pinaka daghag uyab nga subject? Ay, ako kabalo, oy, naabag yung subject nga daghag uyab? Kana ding math, daghan man na siya X. Si Isyot nga pala utang, gipangita kini sa pulis agi sa mga reklamo sa iyang gipang utangan ug karon gituktok ang pultahan sa ilang balay. Ayo, kinsa na? Mga pulis ni, palihog kog abre. Unsa day inyong tuyo? Ganahan mi makiistorya nimo. Mga pila day mo kabuok, sir.
Mga duha lang mi kabuok. Aw, ug mao man gani sir nga duha man mo kabuok, kamo na lang duha ang magistoryahanay. Isa ka isog kayong tatay naglantaw sa grado sa iyang anak. Anak, unsa bay pasabot aning F diri sa imo ang card? F man gyud ning gamarka ani. Ang anak nahadlok nga makasab-an sa iya ang tatay. Aw, ano siya tay? Kanang pasabot gani anang F tay? Fasado na siya tay. Fasado. Aw, abinako nak og kaning F ay perfect. Perfect ni siya. Perfect. Usa ka gwapa og batan-ong babae miduol sa klinika sa doktor. Dok, magpa-check up unta mi dok. Ang doktor nag-ingon, hubuan na imo ang sinina day og hubua po na imong pantalon dayon higda dire. Dok, dili man ako dok. Dili man ako ang lola. Aw, ini day si Lula? Dali diri Lula. Sige, ginhawag lalom. Ginhawag lalom. Kana, ginhawag lalom. Dili ko maghubo, dok. Maghubo lang ko, dok. Ay, ingon ko, ginhawag lalom ba? Ginhawag lalom. Nahiasad ni mong ulo, oy? Usa ka lalaki nagpa-check up sa doktor. Unsa di ay ang imong gibati? Kuandok ba, kung muinom ko beer dok dayon libre, okay raman dok, wa man jud ko'y bation. Pero kung paamuton na gali kog apil dok, musakit jud dayon ang ako ang tiyan. Ngano dayon ni dok? Ay, naku, delikado na imong sakit. Kay nipis na kakaayo og atay, unya, baga kakaayo nawong. Sa sulod sa pampasahirong jeep, naay usa ka nursing student nga na uniforme og puti nga nagsigi og kulitog sa iyang dalunggan. Gisamukan ang iyang tapad nga tiguang og nangutana kini. Unsa di ay gikuha ni mo day? Nursing ko lo, nursing. Abi manggod nako day og atuli na imong gikulitog day, atuli. Diha sa usa ka bus, adunay usa ka babay nga nagkugos sa iyang anak ug nakatapad kini sa usa ka hamtong na nga lalaki. Sa ilang pagbiyahe, miiyak ang bata ug kini siya mitakilid kay iya kining gipatutoy. Nak, ug di pa gani ka mo hilom karon nak. Ako maning ipatutoy ani akong tapad. Sige na nak, ari tutoy na Ang tapad nga gapiyong-piyong, mikalit lang og siga ang mata og naminaw lang siya sa giistorya sa babae. Pag-abot og 2 ka kilometro, miiyak na pugbalik ang bata. Nak, tutoy na nak, ayaw na pag-iyak ya nak. Og dili pa gani ka mo tutoy ron, ako na yun ang ipatutoy ani akong tapad. Naminaw lang gihapon ang isa ka lalaki og padayon kini nga nagpapiyong-piyong. Miabot na ang 5 ka kilometro og miiyak na pud ang bata. Tutoy na lagi nak og dili juga mo tutoy. Ako man yun ang ipatutoy ani akong tapad karon. Ang lalaki wala na jud makaanggwanta og mingon kani. Hoy day,
Kung imo nang ipatutoy sa ako day, ipatutoy na dayon kay kanina rabi ako kay hulat-hulat day. Milampas na kog 7 ka kilometro day. Layo na kay akong nalampasan. Ipatutoy na. Daghang salamat diha sa inyong suporta og karon lang mo nakaduaw nini akong channel, paki-follow na lang sa Facebook og paki-subscribe na lang sa YouTube og pinduta og apel ang bell og all para updated mong tanan sa mga bag-o nating uploads. Unsa ba naman yan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilog yapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, nga naman, unsaon gahi kay pakanog balanghoy? Hadlo ka ng baliti, diha, oy. Tiyaw mo nang luwa si Kulas diha og nidako ang iyang baba. Na, hastas unyot. Gisipa ng baliti, nidako na hinuon niyang tiil. Chok, di ka mahadlok diha? Ako mahadlok? Muadto ko dito. Uy, asa mo kapaingon? Mangihi ko sa baliti. Balot. Ana balot. Ake, atagpila ka na imong balot. Aki, suri nga dili ka ni baligya. Oh, para unsa man ng balot nga mong gisinggit-singgit diha. Aki, trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Magbuot ka. Kining parikulas, mananagat man juga. Naon ta ko'y pangutanan nimo? Way problema, pre. Ang sama na siya. Kanang isda ba? Matulog man na o dili? Ambot lang ka, pre. Kay sukad-sukad, uwa man sa kogitag isda nga gadalag banig. Mga play, unta kog barbero, ma'am? Hala, sorry. Bayot lang ang among gidawat din eh. Daan ko palagi eh. Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Matay ning panahon karon, no? Kasagaran sa mga mataong bata, mga gwapo maggwapa, mga mistisog mistisa. Bayot, ikaw bayot. Nagay idea unsa ang paghimo ng batang batignaong? Idea ka diha. Nganong ako mo gyud kanimo pangatanon? Siyaro 20 anyos ka na lang wa kagid ka pangutana sa imong mama. Uy, Chok, unsa man ka nangihi nga nakaisa man na imong duha ka kamot? Matod pas doktor, bawal ka na nako mo alsag bugat.